May hapon mga ka-shoot. Mga onda mga ka-shoot. Uli si Kraken mga ka-shoot. Nagpakaon siya sa among mga silingan. Maraman niyang kalipay. Daog mong ang gilas. Pag San Miguel, wato kaon kay tindi mo sa nakashoot. Mana mo mga silingan kay shoot? Kosong? Daday na daw. Litson? Atong paguman sa San Miguel kay buwad rami ato kay Pildiwan. Karon gilas daog man litson sa ta. Luto kay isig dako no? Okay. Apa? Ah. Litson na kay gilas daog man gilas ato San Miguel buwad ra sa mi ato. Jay, paglain mo aja kay basig. Kasi nakaon. Aja, okay. Murag nindot kay kon ba? Nindot kay murag hagte kay ning kubala gid ba? Murag hagte kay ning kubala. Reels ba to? Hagte kayo? Sandal pintat. Dada, ako nagpainit. Mga tarik kwan. Bang, nang tagay ko may kutsara daw sa inyo daw po kami kat paano ari daw. Kutsara oh. Sa inyo. Balik lang. Tambah gratis bang.
Bayan lagi tambalan na 30 soy. Itsa ra ka tong kawa gubukal. Basta imuhan ang turno, dagan yung mayo. Dara, dara. Pangitaalan niya ni ha? Pakitaan na na ikwan. Dahil kutsara oh. Nanay ko Sara, paklay. Tay! Pwede ako gloves ha. Huwag magkalamot. Ay, pera ni sa aming bata. Alam ko ka lang. Okay. No. Ganto ako. Ako lang pa rin. Nagtamok ako ha. No, episode. Na. Mariosep. Tambok ako. Okay. Tap lang. Laan kayo mo. Hmm. Lang, malaan mo daw. Ah,